morning. Ning tayo mga guys. Adlawng Huwebes. Duha rin nakapanagat ani guys. Ag ako ang anak nga si Junior o si Alvin. Atong ananawon ang palibot guys. So unsay atong makita. Sila ra dunay paon ani guys. Kay si Mr. wa man makapaon sa si Alex. Og si Birto gamay ra og si Alvin ray nakapanagat jud. Sila ra may dunay bahaw nga paon guys. Naka-reserve man sila kami wa. Labot pud guys ganinang kadlawon hunas kaadyo mo nang di sila ganahan mo. Laod guys kay maguyod lagi ang sakayan. Adlo kong mahut-hut. Mo na nga gapalabi sa guys labi kay mahal na adlaw di ko sa sila managat. Tingala mga Sabado de Gloria. Makapanagat na sila ani guys kay nagreserba na mi og paon. Mo na nga wa jud managat si Mr. ani. Pila ra may sugilanon guys, nakaabot na jud si Junior. Atong makita guys, kusog na nagparurot sa iyang sakyanan. Doon na po yung mananagat guys nga nitumod. Amo ang pagumangkon guys. Gikan pa po ni kang tunyo. Nagbaligyan niyo po og mamsa guys. Kaluyan po siya. Walang na ko masagap sa akong kamera guys. Kaya nagbuang-buang man eh. Inahina na si Junior og sud sa may suba guys. Kaya nabaw na lagi. Ayan na lang nang gituko-tuko guys. Padong dire sa mo ang dungguanan. Mula bayra siya sa labasiro guys kay di man nihatag yang isda sa mong labasiro. Welcome to my pants. Hello, dunggo na day. Ay dunggo na. Wala ka manobed Loret? Ilabok-bok de ato dayo jamo. Oh, de kini paon lagi wa. Di na paon unja nakasaad man ko lagi hatag ni takdong ag paon. Wala siya lagi hatag. Dira ni ko. Isagat sa gamay. Ato dito. Ano na dapat na kuan na berarti na maabot na. Okay. Kuan dako. Sabay na pig kami. Ano na kay mabaw na habog sa mga lagi. Ano na kay gibalhin na sakit unti na. Gibalhin. Pag ka jipin. Sakit na buti. Atates. Nakatamak. Wala sipa pag gumagdira. Angay na ipapaato ka ng has na gamay. Ana na itong gamay pagla. Biker ba biker. Are ka. Na butan ni. Ana ra. Ano na baliungan sakto na baliungan. Ana pagkita. Kada ni to ko. Bawal jud kada ka sa pabukid mamsa ko na ko. Wala ko niya. Just tapin ko no. Si Bundam kay kang gito. Amo nagpalutaw siguro. Oh, palira. Ano ba ito? Unsa pa ning hapon tao man. Bawal jud kada ka sa bukid bay. Wow. Oh, mo ko na ko. Bitbita ba vlog ay mo kuha. Nya magkuang kag paso ba? Banis kan. Wow. Mga 2 kilo man eh. Gay, agay. Mura na do? Wanay lain? Na, tiki. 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 Atang siro ang gida kay.
Yata kiro ba? May timbangan gud adto. Lex, wa pa Lex, timbangan Lex la kana iro adto Lex. Lex, paliog sa Lex timbangan. Timbangan ba? Dawi ni ko ano? Dawi unsang isda, unsang panagatay di dadoy? Parang Palang ready ay. Anak ra kay dadon tong timbangan anak. Dos report? 2.75. Dyan na ako na. Sila man ito eh. Alberto. Dada. Ikuan ra gud doy tag 310 doy. 320. Ay. Pila kilo ni mo? 310. Paulian ra. No. No. Daghan, kwarta ni mo na. Daghan. Oo. Bisa pagdaghan orat yapon. Balansi ako no. Sila man. Sila na. Kuan 2.75. 2.75. Wa man managat mo ang master. Ano ba? Pahuway sa kay Tawa na gini buhok master na. pila? Utso. Ha? Patan ako no 275. 2.75 man. 800 Apila? 850 to. 850 to. Oy, balik lang na Balik na. Oy, problema gud. Di naman mo tabunan kay Rol. Arong balikon. Pwede na tawagyan to? Sa atong kuan loy. Uy. Ano ay mong dawer, yung subaret. Mayo pa mamalit kay dawi pa. Tuara. Ganda-gandagan na to Tanang kanonon. Gakaon ta gatangag. Itagaan to ni mo? Wa? Lisod jam. Hilig jamo na magkon-kon bukog. Jamo nang iruha kay ugnay makita ang bukog kay. Pa ako no. Lubog na rin kay. Okay, mauli na ani. Mana ilhe gaw ila. Bulino ra day gikaon na to. Gawag buwan, buntaga mana 5:30. Sao? Nagabuan kay pagikan og las 4:30. Mao ko tay pag katunga ni ni mo. Ay mo na tag apit sa oras ay dagan. Nasa to pag wapo toy bulinaw day imuhang paon. Yung lami na po dali. Karon sunod adlaw sa bunghapon. Manay lami gila paon. Sabado ug Domingo. Ha? Kanang lami nang Sabado nga tol ug Domingo. Malami ko no mamaon kunog Sabado ug Kanang Birnes Santo ba? Matol ug talag Domingo. Ila pod ba? Mao. Dinaminti lang man ang yung unsa mga adlaw nag unsa mga Adlaw ng Biyernes Santo. sa pitsahan ng Biyernes lagi. Sa adlaw di Biyernes Santo. alis na naunta na kay bag-o ng kuan ron. Ala og Sabado Santo.
Pasensya na mo guys, ug mara pilingaw na ko karong adlaw. Og ako mo yun guys. Bye-bye.